One TV Patrol. Tulog ka misamis nung centenaryan nakadawat og tag 200,000 pesos cash gift. Padayon ang pag-ila o paghatag og bili sa Asenso Administration ngadto sa mga misamis nun nga miabot sa usa ka gatos ang edad. Ang tulog ka mga centenaryan nga gitunulan mismo ni Governor Henry Sevilla Waminal og tag 200,000 pesos cash gift mao si Lula Gregoria A. Mutia nga tagalungsod sa Aluran og Lula Romana Takas-Takas taga Oroquieta City. Diin ang turnover ceremony nahitabo mismo sa Kapitolyo Disyembre 2. Si Lolo Andres M. Santos taga Barangay National Lungsod sa Jimenez dito na midawat sa iyang 200,000 pesos sa iyang residensya sa rason sa panglawas. Nahimong 200,000 pesos ang nadawat nga sa mga centenarian gumikan kay ang DSWD adunay original daan nga 100,000 pesos og ang laing nga 100,000 pesos inisyatiba kini pagsugod sa Asenso Administration pinagi sa ordinansa nga giaprubahan sa sangguniang panalawigan aron sa tuyo nga mas maila o mahatagan pa og bili ang nahimong kontribusyon sa mga senior citizens sa kalambuan sa probinsya. Kauban ni Governor Henry Sevilla Waminal sa pagtunol sa tag 200,000 pesos cash gift sa mga centenarian mao si DSWD Region 10 Regional Director for Operations Director Ronald Quick uban sa team niini. Ikalipay kaayo sa mga recipient o mga miyembro sa pamilya ang nadawat nga ayuda gikan sa Kapitolyo o sa DSWD. One TV Patrol.